Maayong adlaw mga igsoon ug higala diha ni Kristo Hesus, matag oportunidad sa pagpahayag kaninyo sa pulong sa Dios gasa kini sa Ginoo na iyang gihatag kanato. Iyang pulong lamang ang naay gahom na makabag-o sa kasing-kasing sa tawo. Ani na kita sa ikaunom na yugto sa atong pagtulunan mahitungod sa pagkasoberano sa atong Dios na atong gipanguluhan Understanding God's Absolute Sovereignty. Part 6 na kita. Sa Bisaya pa nahubad, pagsabot sa hingpit na pagkasoberano sa Dios. Walay igo na pulong sa Bisaya no na makatranslate sa English na pulong na sovereignty. Mao na wala na ko ni gi-translate kung dili gi-transliterate ang pulong na sovereign sa pulong na soberano para mas masabtan jud nato. Kung nakabantay mo ng atong picture poster karon, usa ka lighthouse no, taliwala sa grabe na bagyo ug wala joy natayog, maguba bisan unsa ka kusog ang hampak sa balod kaniya. Gibuhat ang lighthouse para pagpahatag og kahayag sa mga barko sa una para dili mabangga sa mga dagko na mga bato na nagapalibot niini. Labi na kung gabi o kaha na'y bagyo. Importante gayud ang lighthouse, no? Apan daghan mga lighthouse na gipangbuhat sa una na dili makasugakod og nangaguba. Diri na sugod sa 17th to 18th century na nagsugod og himo og lig-on na lighthouse na dili matumpag sa hangin og balod. Unsay pinakaimportante na sikreto sa kalig-on sa lighthouse? Ang pundasyon. Kinahanglan lalom na og nakatukod sa gahi na bato. Balikon ako, ang pundasyon kinahanglan lalom og nakatukod sa gahi na bato. Maupod ang Kristohanon, gibutang ka sa Ginoo sa kalibutan na usa ka kahayag taliwala sa grabe na bagyo sa pagsulay. Bisag unsang hampak sa hangin dili ka matayog kung ang imong pundasyon lalom ug labing importante ang gibutangan sa imong pundasyon kung dili lang gahi, kung dili grabe kagahi. Ang atong pundasyon mao si Kristo o kinahanglan lalom kadiha ni Kristo. Kung tanaw nimo ang sa gawas ang balod, perting dakua o kahadlukan. Pero kung imong pundasyon nakaangkla diha sa pagkasoberano sa Dios, walay makapatay o makatayog sa imong pagtuo tungod kay ang Dios mao ang bato sa atong kaluwasan. Ang Dios mao ang the rock of our salvation. Kaninyo na karon pa nakasubay sa atong pagtulunan mahitungod aning pagkasoberano sa Dios. Giawhag ko kamo pag-adto sa akong YouTube channel under Mile7 MYLC7 aron pag-review aning importante natong pagtulunan, no? Usa ta magsugod atong reviewhon gamay kato atong mga nanglabay na pagtulunan. Unsa man ni implikasyon sa pagkasoberano sa Dios? Ang una, God is all-knowing and man is not. Ang Ginoo kabalo sa tanang butang ug ang tawo wala. Ikaduha, God does all things for His pleasure. Gibuhat sa Dios ang tanan para sa iyang himaya ug kalipay. Ikatulo, God is in control of everything. Ang Dios maoy nagkontrolar sa tanang butang. Ikaupat, God's sovereignty encompasses time and space. Ang pagkasoberano sa Dios naglangkob sa panahon ug luna. Ikalima, God's will can override man's plan. Ang kabubuton sa Dios makahimo og patigbabaw sa plano sa tao. Ikaunom, God choose eternally who will be saved. Ang Dios nagpili sa walay katapusan kinsa ang maluwas. Ikapito, God declares the end and also the means. Ang Dios nagpahayag sa katapusan ug usab sa pamaagi. Ikawalo, God's sovereignty can turn man's disobedience for His glory. Ang pagkasoberano sa Dios makababalik sa pagkasinupakon sa mga tao alang sa iyang himaya. Ikasiyam, God's will
does not negate human choice. Ang kabubuton wala magsalikway sa pagpili sa tao. Ika na po, the sovereignty of God is counterintuitive to those who are proud. Ang pagkasuberano sa Diyos dili makaturungan para sa mga mapahitason. Ika-11, God's sovereignty is manifested in His providence. Ang pagkasuberano sa Diyos gipadayag diha sa iyang pagtagana. Og diri na ta sa ika-12, God's sovereignty provide the ultimate comfort against the worries of the world. Ang pagkasuberano sa Diyos naghatag og kinatas ang kahupayan batok sa mga kabalaka aning atong kalibutan. Mao ni ang kinatapusan natong gituki ug atong padayunon karon. Kindahay lang no, ana ka sa hospital og himalatyon na ka sa sakit na kanser, kintahay lang. Gipalibutan na ka sa imong pamilya og mga hinigugma sa kinabuhi. Pangutana, unsa kahay katapusang pulong nakabili nimo nila? Mahitungod ba kaha sa imong bahandi ang imong isigilon kanila? Mahitungod ba kaha sa imong asawa, sa imong anak, sa imong iro? Unsa may subject matter nimo sa paminaw nimo importante jud kaayo. Ang pinakaimportante na butang mao pud na ang imong subject matter. Mao pud si Kristo Hesus mga igsoon ug higala. Sa tulo niya katuig na pakig-uban-uban sa iyang mga tinun-an ug karon diha na sa katapusan na panihapon na gitawag nato sa English og Last Supper, iyang gisugilon sa iyang mga tinun-an na mubiya na siya. Atong basahon ha, John chapter 13 verse 33. Gagmay nga mga bata, jutay na lang ang akong pakig-uban ninyo. Pangitaon mo ako, ug ingon sa akong gisulti sa mga Hudiyo, karon ako usab nagaingon kanimo. Asa ako moadto, dili mo makaadto. Kabalo ko na sulod sa tulo ka tuig, ha? Nagsige mog uban-uban ka nako, pero karon sultian ta mo moadto ko, og di na mo makasunod nako. Sulod sa tulo ka tuig ang mga tinun-an wala mabalaka. Unsa ilang kanon, unsa ilang sulubon, asa sila muhigda, wala sila nabalaka bisan gamay kay nisalig man sila na ang tanan naa ni Kristo Hesus. Si Kristo Hesus ang magbuot. Kabalo sila na si Hesus mao ang gisaad na mangluluwas. Wala sila'y pagduda kang Hesus. Si Kristo karong panahon na sige naghiskot siyang kamatayon og gaduda na sila gamay. Naglibog sila og nisamot jud ang ilang kaguol og kabalaka sa dihang si Hesus nisulti na jud na mubiya na siya sa iyang mga tinun-an og dili sila makakuyog uban kaniya. Kung kamo anaa mo sa sitwasyon sa mga tinun-an, sa mga disipulo, unsa may bation ninyo? Ha? Unsa may bation ninyo? Kintahay lang. Kamo, ingnon ta lang mga kasagaran ninyo 2 anyos, 3 anyos, 4 anyos, hangtod sa 5 anyos. Ug kalit lang gingnan mo sa inyong ginikanan. Mauna ni ang katapusan natong panihapon. Biyaan na ta mo. Ayo-ayo mo sa inyong kaugalingon ha. Unsa kaha inyong bation? Maglibog mo. Maglibog mo unsa inyong bation. Mao bitaw gitawag sila ni Kristo diri og gagmayng mga bata. Kabantay mo? Na akong gi-highlight diri, gagmay nga mga bata. Nganong gitawag man sila og gagmayng mga bata? Tungod kay dili pa sila hamtong sa espiritu, mga bata pa sila sa pagtuo. Og kalit lang gisugilan sila, biyaan na ta mo. Kasakit ana og napadjay kahadlok og kabalaka ang inyong pangutana nganuman. Nganuman. Una sa tanan nay kahadlok sa daghang umaabot na kabalaka. Hadlok ang mga tinun-an. Nganuman sulod sa tulo ka tuig nagtuo sila, nagsalig sila na si Kristo Hesus mao ang Misaya ug kalit lang nagasulti si Hesus na mobiya sila. Unsa naman karon? Ha? Mao ni gitawag nato og fear of future uncertainties. Mao ni ang gibati sa mga tinun-an. Fear of future uncertainties, kahadlok sa umaabot na daghan
dili kasiguruhan. Ha? Kapait po na ni Lord, oy, wala mi kaandam, dili mi preparado ani, nganong biyaan mo kami, magunsa na malang mi ani. Mauna, fear of future uncertainties. Mga igsuon, higala sa kinabuhi. Sa kinabuhi sa tawo, bisan unsaon pa nimo og andam, mukalit lang jud abot ang bagyo sa kinabuhi. Ha? Nako istorya ninyo ha. Sa 2016, nipalit ko og balay. Ha? Medyo dako siya o ganahan ko kay dako og lote og napadyoy gate na makadagandagan akong autistic na anak. Pero karaan na siya og daghan siyang guba. Mao na nga akong plano, hinahinayon na lang nako og paayo sa sulod ang panimalay. Walay mo insured sa balay. Kay ang atop daghan na og daot. Mao na napugos ko og hire og gasto sa atop, bisan unta dili nako ni siya priority. Sige na lang, ako na lang ni siyang antuson. Nag-hire ko og mga karpintero para muilis sa atop. Ug tungod kay kumpiyansa lagi sila kay summer man walay ulan, ilang gitangtang ang atop tanan. Ug kalit lang anang gabi una, ala damha anang gabi una, ni ulan og kusog ug ang tubig sa ulan ni sulod sa tibuok panimalay. Nagplano ko, pero sa wala damha ni abot ang pagsulay sa kinabuhi. Mauni ang kinabuhi mga igsuon. Daghan kahit kayo mga kabalaka na umaabot na wala nato gi piprahan. Mao na kaning mga business about insurance, kusog kayo ni kay pagpangandam biya ni sa maabot na walay kasiguruhan. Na ay life insurance, na ay insurance sa sakyanan, na insurance, na health insurance, na house insurance, nagali insurance ang boksidor sa ilang kamot. Nga naman, tungod proteksyon ni sa daghan, walay kasiguruhan sa kinabuhi. Unsa may uban pang kabalaka sa kinabuhi, ganina nang gigiskutan nato na mga tinun-an na aslay fear of future uncertainties. Ang uban na kabalaka sa kinabuhi, gitawag nato og material concerns, material na kabalaka. Unsa nalay atong kanuna ni akong pamilya, uy, mo-college na akong anak, kinahanglan mag-overtime ko permis akong trabaho. Unsa pay ubang example sa kabalaka, gitawag nato og health and well-being concerns, mga kabalaka sa panglawas og kaayuhan. Ha? Kabalaka sa daghang mga sakit, tagka na kayong COVID ron. Kinahanglan magmasta permi, kinahanglan magpabakuna na ta. Si Kristo, nasayod aning kabalaka sa mga tinun-an ug mauni ang kabilin niya. Balik ta sa John, ha? Ug muambak tagamay sa chapter 14, verse 1, ug atong basahon. Ingon diri si Kristo diha sa iyang mga tinun-an, ayaw tuguti nga makaguol ang imong kasing-kasing. Gisultihan ta mo na ako mubiya kaninyo. Ayaw tuguti ning akong sulti kaninyo na makahatag og kaguol sa inyong kasing-kasing. Mao ni gisulti ni Kristo ha. Salig mo sa Dios, salig usab kanako. Unsay in English ani? Trust in me. Ha? Trust in me. Naay mga sitwasyon ug daghan kayong mga kagul-anan ug kabalaka sa kinabuhi ug bisag unsaon nimong plano naadyoy moabot sa kinabuhi, ha? Na unsaon na lang ni nato sama sa gibati sa disipulo sa mga tinun-an ni Hesus sa dihang namati sila kang Kristo ug si Kristo mosigilon kanila na mubiya na siya. Ha? Namubiya na siya ang naa sa ilang kasing-kasing, unsaon na lang nato ni, unsaon na lang ni. Ha? Maupod ang akong gibati sa dihang ni bunok ang ulan ug nisunlod sa panimalay. Nakaingon ko sa akong kaugalingon, unsaon na lang ni. Nanawag ko sa akong mga amigo ug amiga, walay bisan usa ni nibisita pagtabang man lamang og hakot sa sagbot na naulanan sulod sa akong panimalay.
Mauni ang the greatest cure of all the worries of life. Pamatian ninyo ha. Mauni ang the greatest cure of all the worries of life. Mauni ang sulbad sa tanang kabalaka sa tibuok kalibutan. Unsa? Saligi si Kristo. Unsa? Saligi si Kristo. Ningon si Kristo diri, ayaw tuguti na ang makahatag og kabalaka sa inyong kasing-kasing. Ha? Ang mga kagulanan ko no makahatag og kabalaka sa imong kasing-kasing. Ayaw tuguti salig sa Dios, salig usab kanako. Ha? Mauni ang usa sa pinaka-epektibo na taktika ni Satanas. Unsaon na lang ni. Unsaon na lang kung magkasakit ko og COVID. Unsaon na lang kung mamatay ko. Gagmay pa biya ang ako mga bata. Unsaon na lang kung dili sila maka-enroll karong tuiga. Tungod kay kulang akong kwarta pag tuition fee. Unsaon na lang ni. Unsay gisulti ni Kristo? Salig kanako. Mauni ang subject matter, subject na sovereignty of God, pagkasuburano sa Dios, dili madawat sa kadaghanan nganuman, bugat ni og pagsabot. Ang Dios may buoy bahala sa tanan nimong panginanglanon. Mingon ang kadaghanan, nabuang ka? Wala ko nabuang mga igsuon. Kay mauna ang saad sa pulong sa Dios. Atong basahon, Matthew chapter 26 verse 31 to 32. Busa. Tanawan ninyo ha? Ayaw kamo pagkabalaka nga magaingon, unsan may akong kanon, unsa may akong imnon, o unsa may akong isulob. Tanawa diri. Padayon no tugbasa ha? Kay ang mga hintel nagapangita ni ining tanang mga butanga. Ang mga hintel kuno mao kuni ang priorities lang kinabuhi. Ang pag-unsay kanon, unsay sulubon, mao na ang gipangita, mao na priority, unsay mudaghan ang kwarta. Ug ang unsay gisulti diri, ug ang inyong langit nung amahan nahibalo nga kamo nanginanglan ni ining tanan. Nasayod ang Diyos, oy, sa tanan nimong panginanglanon, o kabalo siya, na ang mga hintel, mauni ang gipangita. Kinsa man ni sila ang mga hintel, mga igsoon? Kinsa man ni silang mga hintel? Mga tao na dili sa Diyos. Kaning mga hintel, mauni mga tao na walay Diyos sa ilang kinabuhi. Unsay bot pasabot ni ini, tungod kay dili ka man hintel, ang tubag na sa sunod sa bersikulo 33 atong padayunon og basa. Okay, apan pangitaa pag-una ang iyang gingharian, tungod kay ikaw dili ka man hintel, magtutuo ka man, sumusunod ka man sa Ginoo, disipulo man ka sa Dios, pangitaa pag-una ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong. Tanawa ra gud din yung mga igsoon, nasayod ang Dios sa imong panginanglanon. Pero ayaw sunda ang mga hintel sa ilang mga priority sa ilang kinabuhi. Pangitaa, unaha ang iyang gingharian o ang iyang pagkamatarong. O kining tanang mga butanga, kining tanang mga panginanglanon nimo, igahatag kaniya. Wala ko magsulti mga igsuno gigala na dili na kamo trabaho. Wala ko musulti na dili na ka mangandam sa imong kaugmaon. Apan ang saad sa Ginoo, unaha siya sa tanan nimong buhat. Unaha siya sa tanan nimong buhat. Siya naguna ug ang tanan nimong mga kabalaka panginanglanon sa kinabuhi igahatag niya kanato. Dili magapakyas ang Ginoo mga igsoon, saad na niya na kung siya ang imong unahon, siya ang imong iprioridad sa imong kinabuhi, dili sama sa mga hintel. Unsay usa sa pinaka rason nganong ang uban nibiya man jud sa pagtuo? Unsay rason? Mao ni ang gisulti diri sa Matthew chapter 13 verse 22, kabaluko nagituki na nato ni ug ato ning balikon ha. Og ang usa nga gipugas uban sa mga binhi taliwala sa mga tunok. Ang binhi kuno gipugas taliwala sa mga tunok.
Kini mao ang nakadungog sa pulong. Naay mga tao na nakadungog sa pulong. Unsa ilang reaksyon? Ug ang pagkabalaka sa kalibutan. Naay uban na nakadungog sa pulong ug tungod sa pagkabalaka aning kalibutana ug ang limbong sa katigayunan. Naay mga tao na nakadungog sa pulong tungod sa kabalaka aning kalibutan ug limbong sa katigayunan, nagatuok sa pulong ug kini nahimo nga dili mabungahon. Agoy, naay uban tungod aning kabalaka sa kinabuhi ug limbong sa katigayunan, naay uban na mauni ang sitwasyon ni Simba. Nalipay mo na nakadungog mo sa pulong apan sa mga kabalaka aning kalibutana sama sa kwarta bahandi ug uban pa. Pastor, wala ko'y panahon sa Bible study. Wala ko'y panahon sa pag-ampo. Wala na ko'y panahon gani sa pagbasa sa Biblia. Kay kapoy nako gikan sa trabaho. Unsay nahitabo? Gituok nimo ang pulong. Unsay but pasabot ana? Wala nimo tagai pagtagad ang sugo sa Dios. Kay malimbungon ang katigayunan. Mas nindot daghan kwarta, nindot ako ang balay, nindot og sakyanan, makaadto bisan asa na bakasyon. Unsay nahitabo? Walay bunga sa iyang kinabuhi. Mga igsoon, wala ganay bunga sa imong kinabuhi, pahinumduman ta mo ha. Wala ganay bunga sa imong kinabuhi. Mo ni gisulti sa Matthew chapter 7 verse 19. Ang matag kahoy nga dili mamunga ug maayong bunga unsay mahitabo? Putlon ug isaligway ngadto sa kalayo. Impyerno, mga igsoon. Wala ko na makak ang tanan na kong gisulti diri sa Biblia na kung ang imong kinabuhi wala na munga sa kaayo ug pagsilbi ug paghatag og himaya diha sa Ginoo, ang imong kalag isaligway ngadto sa impyerno. Unsay klaro na ebidensya, mga igsoon, na dili mo hintel? Hintel gali dili magtotoo sa Ginoo ha. Unsay ebidensya na dili mo hintel ug kamo tinud-anay na Kristohanon? Atong basahon sa 1 John chapter 2 verse 19. Ug sabta ninyo pagmaayo, nibiya sila kanato. Katong mga tao na nibiya silang pagtuo, nibiya sila kanato apan dili gayud sila ato. Kay kung sila ato pa, sila magpabilin unta uban kanato. Sila nibiya sa pagtuo o gisunod nila ang gipangita sa mga hintel, mauni ang unang rason. Nibiya sila tungod sa temptasyon sa unod ug limbong sa katigayunan. Kabalo mo unsay ikaduhang rason? Padayon tong basa sa 1 John 2:19 ha. Apan sila ni Hawa, unsay rason na ni Hawa sila? Aron kini madayag nga silang tanan dili ato. Ang ikaduhang rason na nibiya sila para mapakita na sila mga mini na Kristohanon. Ang tinud-anay na rason na nakanibiya sila sa pagtuo tungod kay dili sila tinud-anay na sumusunod ni Kristo. Sama ni Judas na maayo kaayo mo pretender, hipokrito, gitago niya ngiyang kaugalingon, maupod na lisod kay nisla ilhon na mga tao na nagsimba-simba lang, pero moabot jud ang panahon bisag unsa kadugay na mubiya jud ni sila ang ilang tinuod na kolor, mupakita jud nganuman kay mao kana ang ebidensya na dili sila tinud-anay na sumusunod diha ni Kristo. So nakita jud nato diri no na naa jud mga tawo na mubiya kay napuno sila sa kabalaka aning kalibutana o gipasulabi nila ang limbong sa katigayunan. Apan sa mga Kristohanon, unsa kabililhon ang pagsalig sa pagkasubirano, mao'y solusyon sa tanan natong kabalaka aning kinabuhiya. Unsa may lain pang kabalaka labi na sa mga Kristohanon? Unsa pay lain kabalaka? Kaning kakulangon sa kasiguruhan sa atong kaluwasan.
Ha? Kaning kakulangon sa kasiguruhan sa atong kaluwasan, lack of assurance of salvation. Mao ni ang ika-13 na punto na implikasyon sa pagkasoberano sa atong Dios. Basahon nato. Trusting in God's sovereignty is assurance of salvation. Ang pagsalig sa pagkasoberano sa Dios maoy kasiguruhan sa atong kaluwasan. Ha? Paminawa ko ninyo ha, kay labi kayo ni na importante, naluwas ka, gibalik-balik na jud ko ni ha, naluwas ka, dili tungod kay buutan ka, dili tungod sa maayo nimong buhat, tungod ni sa grasya sa Dios. Ang kalig-on sa imong kaluwasan, wala pod nagasalig sa imong maayong buhat. Ang grasya sa Ginoo dili lang kay kutob ra sa pagluwas nimo, ug ikaw na'y bahala sa pagmintinar sa imong kaluwasan. Dili na mao. Kung mao ka na ang tawo, pwede di ay makapanghinambog na giluwas ko sa Ginoo, pero ang akong kabuutan ang nagpadayon sa akong kaluwasan. Sakto ba na? Ang atong kabuutan mao'y nagpadayon sa atong kaluwasan. Sakto ba na? Dili oy. Unsay gisulti sa Hebrews chapter 12 verse 12a, atong basahon. Tan-aw lamang kang Hesus. Dili kang bisan kinsa, dili sa imong kaugalingong kusog, dili sa imong kaugalingong maayo. Tan-aw lamang kang Hesus nga naman ang magbubuhat ug maghihingpit sa imong pagtuo. Ang magbubuhat ug maghihingpit sa imong pagtuo. Kinsa ang magbubuhat sa imong kaluwasan? Dili ikaw, kung dili si Kristo, mao'y nagsugod, nagbuhat ug nagmugna sa imong kaluwasan. Pangutana, kinsa ang maghihingpit sa imong kaluwasan? Tubag, dili ikaw, kung dili si Kristo. Wala kay gahom sa pagluwas sa imong kaugalingon. Wala pud kay gahom sa paghingpit sa imong kaluwasan. Ang tanan anaa sa Dios. Kinsa maning mga relihiyon na nagatudlo na ikaw ang nagmintinar, naghingpit sa imong kaluwasan. Una na diri ang mga Pentecostal evangelicals, no? Mao ni sila ang mga tao na walay kasiguruhan ang ilang kaluwasan. Mao ni ang gisulti na sa usa ka ilado na preacher na gitawag nako og Charles Haddon Spurgeon. Atong basahon ni ang gisulti ha. Mao ni ang gisulti ni Charles Haddon Spurgeon. Kung mawad-an paunta ako sa akong kaluwasan, ako naunta. Saybot pasabot diri mga igsuon. Unsay pasabot ni Spurgeon diri, kung mawad-an paunta ako ang akong kaluwasan, ako naunta. Unsay pasabot diri ni Spurgeon, kung ako pa ang nagmintinar sa akong kaluwasan ay, dugay ra na nawala ang akong kaluwasan. Apan unsa may gisulti sa Biblia, asa man di ay ibutang ang inyong pagsalig. Asa ninyo ang ayan ibutang ang inyong pagsalig? Basahan ninyo sa Philippians chapter 1 verse 6. Kay ako masaligo niining butanga. Asa natin ibutang ang atong pagsalig? Kay ako masaligo niining butanga gayon nga siya. Kang kinsa? Kang Kristo! Wala na ilain pa. Gisalig na ko ang tanan, ang akong pagsalig kaniya, kang Kristo nga naman, kay siya nga nagsugod sa akong maayong buhat. Si Kristo na nagasugod, nagmugna sa akong kaluwasan. Siya ang nagsugod og maayong buhat sa akong kinabuhi. Diha kaninyo magahuman niini sa adlaw ni Kristo Jesus. Kinsa ang nagmugna sa atong pagsalig? Si Kristo. Busa ibutang ang imong pagsalig diha kang Kristo, kay siya rapud ang siya man ang nagasugod, siya rapud ang magahuman hangtod sa iyang pagbalik. Pangutana, klaro ba o dili? Kinsa ang magahuman sa inyong pagsalig? Siya ang nagasugod sa imong pagsalig. Siya ang magahuman hangtod sa iyang pagbalik.
Mao ni rason no nga daghan kayo mga gitawag na Kristohanon karon na walay kadaugan. Ngano man kay walay assurance. Unsa day ka importante ning assurance of salvation? Ha? Unsay resulta sa assurance of salvation mga igsoon? Una, peace and comfort, kalinaw o kahupayan. Ang tao na nagasalig sa Dios sa iyang kaluwasan dili mabalaka ug naay kalinaw ug kahupayan sa iyang kasing-kasing. Ha? Nagsalig ta na ang kaluwasan anaada ni Kristo. Okay? Unsa pa ikaduha? Ang ikaduhang resulta sa kasiguruhan sa tong kaluwasan, joy and thankfulness, kalipay ug pagpasalamat. Sama nagiluwasta niya sa iyang grasya, malipayon ta pirmi ug mapasalamaton ta na ang iyang grasya matag adlaw gahatag kanato og kusog ug kasiguruhan sa atong kaluwasan. Ang tao na nagasalig sa iyang kaluwasan ana ay pirming kaguol nganuman tungod kay nasayod siya na mapakyason siya pirmi sa iyang konsensya, pirmi siya na gikondenar sa iyang konsensya. Maubitaw nagisulti sa Biblia na kung ang imong konsensya pirmi nagasamok kanimo, paminawa og sisiha kay sama sa sakit sa lawas na naghatag nimog sintomas, ang samok sa konsensya sintomas po na siya sa kahimtang sa imong kalag. Ayaw baliwalaa, susiha ang imong kaugalingon. Ang ikatulo na results of assurance of salvation, victory over sin, kadaugan batok sa sala. Ha? Kadaugan batok sa sala. Kung sila luwas sa ilang pagkatao, ingon na anak sa Dios, sila nadasig sa pagkinabuhi, subay sa mga sukdanan sa Dios, ug pagsalig sa iyang kusog, aron mapugngan ang temptasyon. Ha? Mauni ang gisulti diri mga igsuon ha sa Romans chapter 6 verse 14, okay? Kay ang sala dili magagahom kanimo. Dili ka ilalom sa balaod kung dili ilalom ka sa grasya. Ikaw mga igsuon, kung ang imong pagsalig na sa grasya sa Dios, kanang grasya na imong gasaligan diha ni Kristo, mo nay magahatag nimong kadaugan batok sa sala. Kay wala ka nagasalig sa imong kusog, nasayod ka na ang tanan naa sa Ginoo. Tungod kay nasayod ka na ang grasya sa Dios kusgan, nasayod ka na ang grasya sa Dios gamhanan, hingpit na makakupot kanimo batok sa sala. Diri nato nasabtan unsa kabililhon di ay kaning topic na sovereignty, pagkasoberano sa Dios. Nisalig ta na ang Dios soberano, dili lang sa tanang butang apilpud ang atong kaluwasan. Karon balikon nato ha, balik ta sa katapusan na panihapon, Last Supper. Tungod kay nasayod si Jesus na mao na ni ang kinalasan na panihapon ug human niya ug sulti na salig kanako, napa siya laing gisulti na importante gayud na makadungog sila ni ining pulunga. Unsa iyang gisulti atong basahon sa John chapter 13 verse 34. Nagahatag ako kaninyo og usa ka bag-ong sugo nga naghatag kuno siya bag-ong sugo, maghigugmaay kamo ang usag-usa. Ingon nga ako maghigugma kaninyo nga kamo usab maghigugmaay sa usag-usa. Mao ni gisulti ni Kristo ha. Sama sa amahan na himalatyon ug iyang gitugyanan ang iyang mga anak na maghinigugmaay mo ha. Ayaw mo o pakig-away sa inyong mga igsuon o maghinigugmaay mo. Maupod ang sulti ni Kristo sa iyang mga tinunan, maghinigugmaay mo. Importante kayo dyan din gugma, no? Nganong importante man siya? Kaning topic ba sa gugma, importante kayo ni, oy? Kabalo mo na mauni ang kinaiya na nagpaila na kita anak sa Diyos. Balikon nako. Gugma, mauni ang kinaiya na nagpaila na kita anak sa Diyos. Wala gani gugma sa imong kinabuhi, patay ka sa espiritu. Balikon nako ha. Kung wala gani gugma sa imong kinabuhi, patay ka sa espiritu. Kaning tibok chapter 12,
tibuok chapter 12 sa 1 Corinthians, naghisgot ni siya og klase-klaseng gasa. Unsa ning gasa? Gifts. Ug nag-ingon siya na ang tanang gasa gikan sa balaang espiritu. Mao ni ang gisgutan sa chapter 12 ha. Ug sa katapusang bersikulo sa chapter 1 Corinthians chapter 12 verse 31, mao ni ang gisulti diri. Apan tinguhaa pag-ayo ang labing maayo na mga gasa. Ningon si Pablo diri, paninguhaan ninyo pag-ayo ng labing maayo na gasa. Tinguhaan ninyo sa ato pa kinahanglan magampo mo na tagaan mo og gasa na labing maayo. Unsa maning gasa na labing maayo? Gasa sa pagtudlo, gasa sa panggihatagon, gasa sa servanthood. Apa na po juday gasa na labaw sa tanan. Mao ning gisulti ni ha. Basahon nato padayon ha. Ug bisan pa ni ana ipakita ko kaninyo ang usa ka labi pang maayong nga dalan. Napay mas labing maayo kaysa aning mga gasa. Ha? Labing maayong gasa sa tanan ang gisgutan ni Pablo diri. Ug atong tan-awon basahon diri ha ang sunod na bersikulo na makita nato sa 1 Corinthians chapter 13 kay nananta sa verse 31, padayunon nato sa chapter 13 verse 13. Ug mao ni ang gisulti diri ang bakta diretso ha. Kaning chapter 13 sa 1 Corinthians mao ni gitawag og love chapter. Og diri sa verse 13 katapusan ni bersikulo gisulti diri ni Pablo ha. Apan karon ang pagtuo, ang paglaom ug ang gugma nagpabilin sa tanang gasa. Naay tulo ka gasa na pinakaimportante na magpabilin jud. Nga naman kay kini tulo mao ni timailhan na ikaw anak sa Dios. Unsa man pagtuo, paglaom ug gugma. Mao ni siya pinakaimportante na kinaiya na makita sa usa ka tinud-anay na Kristohanon. Ang imong pagtuo magpabilin, ang imong paglaom bisa pagputlan kag ulo bisag ilansang pa ka sa krus, ang imong paglaom magpabilin ug ang ikatulo na ang imong gugma dili jud mapatay diha kanimo. Pero sama sa gisulti diri ni Pablo ang apan karon ang pagtuo, ang paglaom ug gugma nagapabilin kining tulo. Apan ang labing labaw niini, kabalo mo unsay mas labaw niini? Mao ang gugma. Ang kinaiya na tinud-anay na Kristohano naa jud niining tulo. Ang gasa sa pagtuo, paglalom og gasa sa gugma. Pero kabalo mo kinsay nakalabaw niining tanan? Ang gasa sa paghigugma. Mauni ang pinakalabaw na timailhan na ikaw anak sa Dios. Sa kuyog-kuyog ni Judas ni Kristo sa tulo ka tuig, unsa may timailhan na wala diha ni Judas? Gugma. Gugma maigsoon. Nisalig siya ni Hesukristo na si Kristo Misaya, pero ang gugma wala siyang kinabuhi. Ha? Ngano ang gugma man ang pinakalabing timailhan na ikaw anak sa Dios? Tungod kay mauni ang kinaiya sa Dios. Kaning gugma wala ni gihimo. Kaning gugma wala ni gimugna. Kaning gugma sama ni sa Dios na walay sinugdan ug walay katapusan. Unsay pasabot ni ana? Pasabton ta mo ha, maghatag na sad ko ninyo og terminology na inyong memorizon. Unsay pasabot nako ni ana? Kabalo mo unsay sugod sa gugma? Kanusa manigimugna ang gugma? Kabaluta sa walay pagduha-duha na naay perpekto na gugma o panagiusa sulod sa Trinity, Godhead, na gitawag nato og perichoresis. Inter-Trinitarian love. Balikon nako. Perichoresis. Inter-Trinitarian love. Paninguha ako no og memorize na ninyo mga igsuon ha. Ambot pasabot ana, the perfect love and unity within the Godhead. Ang hingpit nga gugma ug panaghiusa sulod sa Dios nga kapanguluhan. Ato ni siyang sabton ug maayo ha. Paminawa ko ninyo ha.
Mauni ang nakalahi sa Christian religion sa uban religion sa tibuok kalibutan, kay ang religion of Christianity is the only religion of true love. Ha? Christianity is the religion of true love. Ang relihiyon sa tinud-anay na gugma, mao lamang ang relihiyon sa kalibutan nga lehitimong makatawag siyang kagalingon na religion sa tinuod nga gugma. Kay ang Biblia, mga igsoon o gigala, wala na maka 1 John chapter 4 verse 16b atong basahon. Ang Dios gugma, ug ang nagapabilin sa gugma nagapabilin sa Dios, ug ang Dios nagapabilin diha kaniya. Ang Dios gugma kuno, unsay but pasabot niya na mga igsoon. Ang Dios dili lamang mahigugmaon kung dili ang kinauyukan sa iyang kinaiya gugma. But pasabot sa tanan pangunahuna, sa tanan buhat, sa tanan lihok, dili lang mahigugmaon ang Dios kung dili ang Dios gugma. Balikon nako, ang Ginoo dili lamang mahigugmaon kung dili gugma. Ang tao pwedeng mahimong mahigugmaon labi na kung nagtubo siya diha ni Kristo, apan dili jud siya pwede mahimong gugma sa iyang kaugalingon. Nga naman tungod kay walay makahimo ana kung dili ang Ginoo ra. Tanan lihok sa Ginoo gugma, kay ang iyang kinauyukan sa iyang kinaiya gugma. Naay nangutana kang Kristo, unsay pinakadako og mahinungdanon na sugo, ug mauni ang tubag ni Kristo sa Matthew chapter 22 verse 37. Ug siya miingon kaniya, higugma ang Ginoo sa naimong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong huna-huna. Ang pinakadako na sugo mauni ang paghigugma sa Dios sa tibuok mong kasing-kasing. Pangutana, nakahimo ba ta niini? Ha? Sa ato pa nagpaila lamang na sa tagas segundo sa atong kinabuhi, napakyas ta sa pagtuman sa pinakaimportanteng sugo sa Dios, mao ang paghigugma kaniya. Nganong dili man yun takahimo niini, kay tungod sa kinauyukan sa atong kasing-kasing dili gugma. Kung dili ang atong kagalingon, ang atong pagka-selfish, ang kinuyukan, ang atong pagkamasasasala. Tanan tao sa kalibutan makasasala, kay napakyas ta sa paghigugma sa Dios. Gawas lamang kang Kristo Jesus. Si Kristo lamang ang nakahimo paghigugma sa Amahan tungod kay sa iyang kinauyukan, sa iyang kinaiya gugma man. Walay reliyon sa kalibutan na makaangkon niini. Na ang ilang Ginoo gugma. Ang reliyon sa Muslim, ang reliyon sa Buddhist, ang reliyon sa Hinduism, ang ilang Ginoo walay gugma, kay sama sa ilang pag-angkon ang ilang Ginoo naghinusarara sa sinugdan. Buot pasabot, wala na mugna ang gugma. Ang gugma matawag lang nimo og gugma kung naa ka. Ang gugma matawag lang nimo og gugma kung naa kay gihinig gugma. Ang Kristiyano ra ang reliyon na nagatuo sa Trinity, inter-Trinitarian love, perichoresis. Ang gugma sa Amahan, Anak ug Balaan Espiritu sama sa iyang kinaiya, walay sinugdan ug walay katapusan. Sa ato pa wala gihimo ang gugma. Ang gugma wala gimugna, wala gihimo, naanadaan sa kinaiya sa Ginoo, nganuman kay tungod kay ang gugma ana-ana diha sa matag usa, ang gugma sa Anak, sa Amahan, sa Anak, sa Balaang Espiritu sa matag usa, ana-ana sa sinugdanan pa. Balikon nako kaning doktrina sa perichoresis, inter-Trinitarian love, sa sugod exclusive ra jud ni naggugma sulod sa Trinity. Bisan ang anghel walay labot ni ining klase na gugma sa Trinity. Mao ni ang gitawag na gugma na perpekto na gugma. Sa ato pa wala nay mas labaw, wala nay super special love, nganuman kay perfect gani.
but pasabot ayaw dunggangi kay perfect na ni naggugma. Gusto na kong ipasabot na kaning gugma sa Ginoo sulod sa Trinity, wala na'y makalabaw nini na klase na gugma. Eksklusibo ni na klase na gugma sulod sa Trinity. Apan kabalo mo unsay nahitabo, dili mo katuo. Basin masyak mo ha. Basahon na to sa John chapter 13 verse 13. Karon sa wala pa ang piyesta sa Paskuha, si Jesus nahibaluan niya nga ang iyang takna miabot nga na siya mobiya niining kalibutan na ngadto sa amahan. Kabalo na si Kristo na ang takna na mobiya siya ana-ana. Unsay gisulti pa diri? Nga nahigugma sa iyang nga ania sa kalibutan. Nahigugma kuno siya. Nahigugma siya sa iyang nga ania sa kalibutan. Iyang gihigugma sila hangtod sa katapusan. Gabiha ni mga igsoon ha. Iyang gihigugma kinsa maning ania sa kalibutan. Kaning tanan na magtutuo, kaning tanan na iyang pinili na ania diri sa kalibutan, iya nang gihigugma sa dili masukod na paghigugma. Sa dili masukod na paghigugma. Wala ni na pasabot na mga disipulo lamang kundi tanan na iyang pinili. Unsa kadako ang klase sa gugma na gihatag ni Kristo diri? Hangtod sa katapusan. Unsay pasabutan na walay sukod na gugma. Gihigugma sila hangtod sa katapusan but pasabot gugma na walay sukod. Katong gugma na exclusive ra sa Trinity, gi-expand ni Kristo o gilabot taani na klase na gugma. Balikon na to katong gugma na intertrinitarian love, iyan ang gi-expand. Katong niingon ko ninyo na labaw pa sa superficial love, perfect love, mauni ang klase na gugma na gihatag ni Kristo para kanato. Balikon nako, mauni ang klase na gugma na gihatag ni Kristo kanato. Unsa maning klase na gugma? Basahon na to sa Jeremiah chapter 31 verse 3. Gigugma ko ikaw sama sa gugmang walay katapusan. Gidani ko ikaw sa walay paglubad nga kaayo. Gugma na walay katapusan. Unsay lain pasabot ni ana? Dili masukod na gugma. Sa ato pabalikon nako, ang gugma na gihatag ni Kristo nato sama sa iyang gugma sa amahan. Binuang man abrad oy. Unsa may gisultin sa unsa may kagrabe ni ana? Grabe? Grabe bitaw. Dili bitaw masabtan sa tawhanon na hunahuna na usa ka balaan na Dios magahatag siyang gugma sama siyang gugma sa anak. Grabe ba ang gugma? Yes, grabe mga igsoon. Tanawar gud ninyo gisulti sa John chapter 3 verse 16. Mao ni ang pinakailado na bersikulo. Unsa gisulti diri? Kay gihigugma ka pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Gihigugma, unsa ka klaseng gugma? Pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Sa unsa man kabugaton na gigugma niya ang kalibutan, tungod ni ana gihatag niya ang bugtong anak. Ing ana kalalom ang gugma, ing ana kataas, ing ana kalapad ang gugma sa Dios amahan kanato na iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Aron lang tanan mo salig kaniya, dili malaglag kung dili may kinabuhing dayon. Unsa kadako ang gugma sa amahan kanato na iyang pinili sama sa gugma sa iyang anak. Iyang gihatag ang bugtong niyang anak na namatay sa cross. Kinsa may magahatag sa inyong anak kung wala pa niya gigugma sa perpekto na klase na gugma? Isaiah chapter 49 verse 16b atong basahon. Pagtanaw, gisulat ko ikaw sa mga palad sa akong mga kamot. Sabta ko ninyo diriha unsa kalulum ang gugma sa Dios diri kanato. Naaday kamot ang Ginoo, naaday gamot ang Dios, nagamit ni og anthropomorphism ang Ginoo.
But pasabot diri walay kamot ang Ginoo sama sa tao. Apan para masabtan nato nagagamit og pulong para mas masabtan nato. Ang personal na kabug-aton ani na anaa ka permi sa duol sa hunahuna sa Dios. Ug ang iyang kamot permi nagakupot kaninyo mo na ibut pasabot. Gisulat ka. Gisulat ang imong ngalan sa palad sa kamot sa Dios unsay ibut pasabot ana na permi ka duol sa hunahuna sa Dios ug ang iyang kamot perming nagakupot kanimo but pasabot walay makailog kanimo gikan sa iyang mga kamot mauni ang paghulagway sa gugma sa Dios diha kanato mga igsuon. Unsay but pasabot niini? Walay bisan kinsa na makapabuak siyang gugma diha kanato. Kaning klase na gugma na gitawag niya og perfect love but pasabot perpekto na og dili na kinahanglan punan. Dili lang mauni ang hilagway sa gugma sa Ginoo diha kanato. Unsa pa? Romans chapter 5 verse 8. Apan ang Dios nagpadayag sa iyang gugma alang kanato nga samtang kita makasasala pa si Kristo namatay kanato. Ha? Samtang na kita makasasala pa si Kristo namatay kanato. Ang gugma sa Dios gitugyan kanato dili tungod kay buutan ta. Dili tungod sa maayo natong buhat. Ha? Dili tungod kay special ka. Dili tungod kay naisulod kanimo na special wala bisan gamay. Ang sulti sa Biblia samtang ikaw kaaway pa kaniya, samtang ikaw makasasala pa, gipili ka na niya daan na higugmaon. Grabihan no? Sa dihang ikaw padayon nagpasakit kaniya, sa dihang ikaw padayon nagbugal-bugal kaniya, ang iyang gugma wala jud nabuak diha kanimo ngano man. Tungod kay ang iyang gugma gitawag nato og unconditional love. Gugma na walay kondisyon. Bahala pa si kinsa pa ka. Murag kanta ba sa kanta na kinumdum ko, mahal kita maging sino ka man. Ha? Bisag si kinsa pa ta, mo nay unconditional love. Unsa may pundasyon aning gugma? Nganong nakahimo man og gugma ang Dios kanato ining ani ka grabe. Basahon nato sa Ephesians chapter 1 verse 4 to 5. Ingon nga siya nagpili kanato diha kaniya. Gipili kuno ta diha ni kaniya. Sa wala pa pagtukod sa kalibutan. Kano sa tagipili sa wala pagitugod ang kalibutan. Aron kita mahimong balaan ug walay kasaway sa iyang atubangan. Gipili ta para mahimong balaan. Unsay gisulti diri? Sa gugma iya kitang gibutan. Sa gugma. Sa gugma iya tang gibutan ng daan sa pagkasinagop ingon na nga mga anak pinaagi kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, naa na siyang hunahuna na sagapunta niya na iyang mga anak tungod sa iyang gugma. Nganong iya man taon ning gibuhat oy? Alang sa iyang kaugalingon. Sumala sa iyang, nasa haragod ninyo mga igsoon, sumala sa iyang kabubuton. Alok, ha? According to God's will. Ha? According. Kasabot mo sa kabugaton sa implikasyon nini. Ang iyang gugma diha kanimo wala jud na nabuak bisan kanusa. Sa wala pa kagipanganak, sa wala pagihimo ang kalibutan, sa wala pagihimo ang universo, gipili na kaniya na higugmaon ug himuon kaniyang sinagop na anak pinaagi kang Kristo. Mauni ang ika-13 na implikasyon. Mauni ang ika-13 na implikasyon. Sumala sa iyang kabubuton according to God's will. According to His sovereign choice sa iyang pagkasubiranong pagpili. Ang ika-14, the love of God for the elect
established by His sovereign will. Ang gugma sa Diyos alang sa iyang mga pinili, gitukod pinaagi sa iyang soberanong kabubuton. Mauning implikasyon sa pagkasoberano sa atong Diyos kanato. Gipili ka, gihigugma ka, gihimo kaniyang adopted na anak. Nganong adopted man, tungod kay dili man ka tinuod na anak, makaksasala ka man. Apan gipili kaniya na luwason, gipili kaniya na i-adopted para mapakita sa kadako sa iyang gugma, pinaagi sa iyang pagkasoberano. Nganong giluwas ka? Wala lang, para mapakita lang unsa kadako ang iyang pagkasoberano, unsa kadako ang iyang gugma, ang pagkasoberano sa iyang pagpili, ang pagkasoberano sa iyang gugma. Unsa man jay rason sa tanan? Ang nga rason nga nung gipili ta, bisan kita hilabihan na makasasala, bisag labihan ta na makasasala, atong padayunon og basa sa Ephesians 1 diri na ta sa verse 5, no? Ang pagdayag sa himaya sa iyang grasya nga gipaboron niya kita diha sa iyang hinigugma. Sa in-English pa, beloved mga igsuon, para ipanginambog sa Diyos Amahan sa kadako sa iyang gugma, para sa iyang himaya na kita gipaboran. Kita mo, anang akong gi-highlight sa in-English, beloved. Hinigugma. Kinsa man ang hinigugma diri? Kinsa man ang gitukoy diri? Si Jesus na siya na hinigugma sa amahan. Sa ato pa paminawan ninyo Kay mao ni ang tibuok gospel. Ang tibuok gospel istorya na sa gugma sa amahan diha siyang anak. Nganuman, iyang gitagaan ang iyang anak og regalo. Kinsa ang regalo? Kita. Unsay mahatag sa amahan na regalo sa iyang anak, ng iyang anak, anaa naman ang tanan? Kita na walay bili. Kita na walay pulos. Iyang gipili na mahimong regalo, mahimong asawa sa iyang anak. Ang gospel, istorya na sa disya sa gugma sa anak diha sa amahan. Iyang gialay ang iyang kinabuhi para tubson ang iyang regalo, para mahimaya ang iyang amahan. Ang gospel storya pod sa gugma sa amahan ug anak diha kanato. Una, ang gospel storya sa gugma sa amahan. Ikaduha, ang gospel storya sa gugma sa anak sa amahan. Ang gospel pod istorya sa gugma sa amahan ug sa anak diha kanato. Hangtod karon mga igsuon, libog gihapon ko. Dili masukod sa akong hunahuna ang kadako sa gugma sa amahan ug anak diri kanako. Nakabalutan na naigipili og gigugma ang Dios sukad pa sa sinugdanan. Pero unsaon ni po pagkahibalo na ikaw labot niini? Sulod sa simbahan, lisod kayo mailhan kinsa to ang tinud-anay ug dili tinud-anay na Kristohanon. Sa dihang si Kristo sa Last Supper sa katapusan na panihapon, si Kristo naguol sa iyang espiritu. Atong basahon diri sa John chapter 13 verse 21 Ingon siya diri, naguol siya, si Jesus naguol kuno sa espiritu, grabe yang pagkaguol. Og nagpamatuod og mingon sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga usa kaninyo ang magbudhi kanako, usa kaninyo ang magtraidor kanako. Ang iyang kaguol tungod kay nay usa kanila ang magtraidor. Wala di nagduda ni Judas na siya mao ang traidor. Mas gidudahan pa nila ang ilang kaugalingon. Mas gidudahan pa nila ang ilang kaugalingon. Basahon na to sa Matthew 26 verse 22. Kay naguol pag-ayo sila, kinsan sila kaning mga tinunan. Misugod sila pag-ingon kaniya ang matag usa. Sa pagkatinuod, dili ka ako Ginoo. Manawa ra gud ninyo. Naguol sila og nangutana sila ni Kristo, ako ba kaha ang nagbudhi kanimo? Ngano man kay si Judas maayo kaayo mutago sa iyang pagkahipokrito. Naay daghan ana sulod sa simbahan mga igsuon ug higala. Maayo kaayo og pamatasan.
maayo kayo mo kanta, maayo kayo mo ampo, maayo kayo mo wali, apan dili di ay tinud-anay na nahigugma sa Ginoo. Naay mga timailhan kung ikaw tinud-anay ba diha ni Kristo. Ha? Basahon na to ha. Marks of true disciples. Marka sa tinud-anay na mga disipulo. Inyo ning tanawon ha. Una, unsa may una? Grieves over sin. Magulanon siya sa iyang sala. Susiha inyong kagalingon. Magulanon ba ka sa imong sala? Sa dihang nisulti si Kristo na usa kanila ang nagbudhi kaniya, ang matag usa unsa naguol, ang matag usa unsa naguol mga igsuon. Pero kabalo ko na usa kanila na wala naguol. Ang matag usa nangutana kang Kristo, ako ba kaha Ginoo? Mas gidudahan nila ang kagalingon. Pero napadyo isa ka tawo nakaako jud og pangutana, ako ba kaha Ginoo? Tanawa ra gud ninyo. Wala di gugmang mga igsoon. So susiha inyong kagalingon. Magulanon ba ka sa imong sala? Kay mauni ang usa sa timailhan. Kung ikaw magulanon sa imong sala, but pasabot. Anaa ang gugma ni Kristo diha kanimo. Ang ikaduha na marka na makita nato, diri gyapon makita nato ha sa Last Supper sa verse 34 of John chapter 13. Nagahatag ako kaninyo og usa ka bag-ong sugo, mo ni aton balikon ha, nga maghigugmaay kamo ang usag-usa ug ingon nga ako maghigugma kaninyo, maghigugmaay usab kamo sa usag-usa. Mao ni ang ikaduha na timailhan na ikaw tinud-anay na nakay marka sa tinud-anay na disipulo sa Dios. Ang tinud-anay na ay gugma sa Dios, naapoy tinud-anay na gugma sa iyang igsuon diha ni Kristo. True love for one another. Tinud-anay na gugma sa matag usa. Basahon na to ang sumpay diri ha. Pinaagi ni ini ang tanan mga tao makaila nga kamo akong mga tinunan kung kamo adunay gugma sa usag-usa. Kung kamoy naay gugma sa usag-usa, mauni ang ikaduhang timailhan na ikaw anak sa Dios. Kung nakay tinud-anay na gugma, bubati ka og kaguol sa imong mga igsoon diha ni Kristo. Kung sila naglisod, bubati ka og kaguol ko sa imong igsoon ni Kristo. Kung sila nakasala, bubati ka og kaguol sa imong igsoon diha ni Kristo. Kung na sila gibati nakasakit sa ilang panglawas, sama sad na mubati ka na nakay kaguol sa imong anak na masakit tungod kay anak nimo siya sa pisikal. Mubati sa kaguol sa imong igsoon diha sa espiritu. Kay kung wala gani kay pagbati tungod kay ikaw mini na pagkakristohanon. Ang ikatulo na timailhan na ikaw tinud-anay na Kristohanon, John chapter 5 verse 3, kay kini mao ang gugma sa Dios nga atong bantayan ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili bugat. Ang ikatulo mga igsoon na timailhan, joy in obeying His word. Naa kay kalipay sa pagsunod sa iyang pulong. Unsa tong una? Grieve over sin, magulanon siyang sala. Ikaduha, true love for one another, tinud-anay na gugma sa matag usa. Ikatulo, joy in obeying His word, naa kay kalipay sa pagsunod sa iyang pulong. Ang tinud-anay na Kristohanon mga igsuon ha, ang tinud-anay na Kristohanon na ay kadaugan batok sa kalibutan sa temptasyon tungod kay ang binhi sa Dios nagpuyo kaniya. Ang binhi sa Dios na kay kalipay sa pagsunod sa iyang pulong. Ang iyang pulong dili bugat ug naa kay kadaugan batok sa temptasyon. Mao ni gisulti sa 1 John chapter 5 verse 4, kay bisan kinsa nga gipanganak sa Dios makadaog sa kalibutan, si kinsa tong tinud-anay na anak sa Dios makadaog sa kalibutan nganuman. Ug kini mao ang kadaugan nga nakadaog sa kalibutan, ang atong pagtuo.
ang tinud-anay na Kristohanon makadaog batok sa kalibutan tungod kay ang binhi sa Dios nagpuyo kaniya. Ikaw na nagaingon na adik sa porno, tagaan ta mo og 1 ka milyon, pero ang kondisyon akong kuhaon ang inyong computer para dili mo makatan-aw og porno. Musugot mo dili. Sugot kaayo. Kamaw na kahimo man ka kay mas labaw nimong gugma ang kwarta. Ikaw na naay kabit, tagaan tikaw og house and lot kotse og 10 million kas, imong biya ng kabit o dili? Kung asa ang mas dako nimo ng gugma, adto ka. Pero kung ang imong gugma nimo diha ni Kristo, kung ang imong gugma diha ni Kristo, ang imong unahon ang pagsunod sa pulong ni Kristo. Dili ka makaako, dili ka makapadayon, dili ka makapadayon pagpasakit sa imong hinigugma, kay ang imong unang hinigugma mao si Kristo. Mao sa makausap pa, dili na sad nato ni mahuman ang atong pagtulunan karon, atong ipadayon sa sunod atong kita. Magaampo kita labing gamhanan na among amahan sa Dios sa langit. How great is your love for us, Lord God, that we are called children of God. Kadako sa imong gugma kanamo, dili mahulagway, dili masukod ang imong gugma kanamo. Imong gihatag kanamo, amahan, na walay kondisyon. Nang hinaot ko, amahan, na kami magapadayon na magmadaugon diha sa pagsalig sa imong grasya. Kay ang imong gugma nagapuyo man kanamo, ang imong gugma magahatag na mo kusog, magahatag na mo kadaugan patok sa sala. Nagpasalamat mi amahan na dili na mo kusog, kung dili imong kusog diri kanamo, na nagsalig kami na ikaw gayud magmadaugon. Kami magmadaugon tungod kanimo na nagapuyo, kay ikaw man ang nagbugna sa among pagsalig, ikaw man ang nagsugod sa among kaluwasan. Dalaygon ka aman, ug simbahon ka karon buntaga, nang hinaot ko na ang imong ngalan masimba sa tanan na nagapaminaw aning imong pulong karon. Dalaygon ka sa ngalan ni Kristo Jesus na among Dios ug mangluluwas. Amen. Maayong buntag, mga higala ug igsuon diha ni Kristo Jesus.